Guys, may hapon. Mga unta og dragon fruit. Kining dragon fruits lain-lain ang klase. So kaning dako, lagyo siya og grano. Mong gitawag ni siya og dragon fruit kay naa siya kinamura siya silik ba. Mamaog gid siya sa dragon. So atong unahon og abre, atong unahon og pikas, ang kaning gamay. So mabalaan nato kung dako. Mas lahi ni sa kumpara sa usa. Ito na siya. Color violet. Violet, purple ang color. Purple ang color sa gamay. Okay. Purple ang color sa gamay. Okay, mao ni siya ang color purple. Purple ang color basta gamay. Purple. Purple ang color basta gamay. At balaan rin ang dako kung usang color ni. Ang dako. Sada kayo. Okay. Mao ni ang dako. So ang dako di ay guys, timailahan sa dako, puti kay dako. Ang dako. Dako. Ala. Sarap. Mas tamis ang puti kumpara sa purple. Og ang isla sa Cebu. Kita kayong isla sa Cebu. Kita ninyo guys. Og di lang siya kaayo makita kay tungod sa dagom kay sayo pumarong nga buntagod. Nagafag ang atong isla sa Cebu. Og na ako ari na ay landmark sa Bindoy nga may isda. So ang atong isda diri guys, itong una tsada kay na color. Unya karon mura naman siya og inununan.
Nag-uspag na siya sa init. Ang sa ibabaw ni guys, ano siya, kalasangan ni siya dire. Kalasangan. Ayan, nadapin sa highway. Actually guys, amo ang mga ride, ari mi dire mag usahay, ari mi dire mo kuan, mo hapit. Ang ako lang ikakuan guys. Di lang ko ganahan kaayo sa mga uban nga walay pagpakabana sa palibot. Kay limpyo kayo ang palibot unta, pero ilahang gibutangan og mga basura. Kita ninyo ang basura. Dili sa dapat butangan og basura unta. So ato untang ampingan ang nature, ang ihatag sa kahitasan, dapat ampingan nato, di nato hugaw-hugawan. Oh, naipanyo. Kita niyo naipanyo. Empty bottles. Sada kay kita usag fish over. Oh, kanay logo sa Bindoy. Okay, thank you guys. Balhin kog laing iriya ako ipakita ninyo. Karon guys, naata sa Himangpangon. Sitio Himangpangon sa Bindoy, sakop sa Bindoy. Oh, naata sa gitawag Himangpangon. Na diri nga nila o screen ang maong pangpang para iwas sa mga fallen rocks, mga mahulog na mga bato. Taas kayo ni siya guys, sopya ni siya kataas ug sa atubangan dire nani dire ang dagat, layo kayo ang dagat, mga siguro mga 20 feet ang iyang gitason gikan sa highway. O kita kayo gihapon ang isla sa Cebu. Ang atong isla sa Cebu napuno siya og gabon, napuno sa fag siya kay tungod sa cloudy nga panahon. So dili kaayo siya nato makita sa insakto. Cloudy ang ato ang panahon. So may dire ang gitawag Himangpangon, sitio Himangpangon. Sakop sa barangay Malalag. Okay guys, thank you guys. Salamat sa inyong paglantaw. Mao ni ang Himangpangon.